Hello mga ka-LC, I'm back. So karon ang atong menu is ang fried cauliflower rice. Okay, so atong una buhaton is ang pag-chop sa cauliflower. Hilaw ra hin ako siya gi-chop no, pwede ta magamit og food processor or manual lang nga pagutad. And then magisa ta og panakot. Medyo daghan na nato ang mantika kay absorbent ra ba ni ang atong cauliflower. So ahos ra og sibuyas akong giputang kay plain and simple fried cauliflower rice ra man ni. So kung mag golden brown na ang atong mga panakot, ibutang na ang cauliflower. Okay? So, ang ato lang dayong okayon nga, maluto na ni siya, ikaw na'y tansya, so sakto na ba sa imuha ang kaluto. And then, pwede po ta magdugang og kamatis or atsyal sa atong panakot kung sa inyong naandan. And then, idugang din nato ang asin. Okay. Pwede po mo magdugang og paminta or onion powder, garlic powder, unsa pa ng mga seasoning inyong ibutang. So once nga okay na ayang timpla, ibutang na din nato ang scrambled egg. So mao ni pinaka basic sa fried rice sa Pinoy, scrambled egg. Okay, so kamo nay bahala unsa kadaghan inyong ibutang. Pwede sa dinyo dugangan og corned beef, hotdog, ground chicken, ground pork, beef baka ha. Okay. Once maluto na, mag-plating na ta. Kaya syempre, dapat na ay Instagrammable post. So please follow me, MamiLC_official sa Instagram. So naatay ready na no? Naatay danggit, longganisa, kamatis. So syempre, ang atong panulak ang calamansi juice. 10 lang ni siya kakakalamansi and then duha ka equal gold. Okay? Close up and personal. Gutom na jud kay ni actually pag video na ko ani kay 2 PM na. Kay gaumad na ko 1 meal a day. Kay naapay Pasko ug New Year mo abutay ambot. Temptation palayo. Syempre ang atong pamahaw espesyal dili mahuman makumpleto kung walay sukang pinakurat. Okay. So, let's start. Attack na ta. Okay. So, musulay ko nung taan na ilang giingan nga ASMR. Anong pinatingog jud nga pagkaon. Naay style sa Pinoy no kaning pinakaulahi ko no, pinakalami daw nga sudan ipaulahi ko no. Right, thank you for watching mga ka-LC. Enjoy your holidays. Please like and subscribe. Bye.